Welcome to English Grammar Lessons Bisaya Edition with me, Teacher Maya, nga mahatag na po ninyo og short quiz with answers and explanation. Sugdan na nato. Unsa ka ka-familiar sa voice of the verb? Take this quiz to find out. Asa ani ang sentence nga naay active verb? Kaning sentence B. Asa ni ang sentence nga naay passive verb? Kaning option C. Asa aning gipapilian ang naay active verb? Kaning ikaduha nga sentence. Asa aning gipapilian ang naay passive nga verb? Kining una nga option. Asa aning gipapilian ang passive ang verb? Kining ikatulo nga option. Nganong kato ang answers? Mo ni ang explanation. Kini nga item active ang sentence B. Para mailan nato kung active or passive ang voice sa verb, tan-awan lang nato ang meaning ug form ani. Sa pagtanaw sa meaning, ato lang i-check kung nagpakita ba ang verb unsay gibuhat sa subject or kung unsay nahitabo sa subject. Active ni kung nagpakita unsay gibuhat sa subject. Passive ni kung nagpakita unsay nahitabo sa subject. Ni ang verb nga has given nagpakita unsay gibuhat ni JR. So active ni ang verb. Active po ang sentence. Ang was given sa first nga sentence nagpakita unsay nahitabo ni JR. Gitagaan siya second chance. Passive ni siya. Ang will be given po sa sentence C nagpakita unsay mahitabo kang JR. Tagaan siya second chance. Passive gihapon ni. Kung tan-awon po nato ang structure atong timan-an nga basta ang verb nga gamiton combination sa be verbs ug past participle, passive na nga structure. Ang sentence A gigamitag verb nga combination sa be verb o past participle form sa main verb. Passive ni nga structure. Ang sentence C pod, bisan pag nag-una niini ang helping verb nga modal will, ang last two words niya be verb o past participle. Bisan pagpila ka combination sa helping verbs ang gamiton, basta mag-end gani ang verb phrase o be verb plus past participle, passive na nga structure. Pero ang sentence B, has o past participle ang combination, so dili ni siya passive nga verb. Active ni nga verb form. Kani nga item, ang passive dinhi nga verb kani naa sa sentence C. Para mailhan nato kung active or passive ang voice sa verb, tanaw nato ang meaning ani ug ang form. Sa pagtanaw nato sa meaning, atong i-check kung nagpakita ba ni kung unsay gibuhat sa subject or kung unsay nahitabo sa subject. Active ni kung nagpakitag unsay gibuhat sa subject o passive kung nagpakitag unsay nahitabo sa subject. Kaning sentence C, passive ning verb dinhi kay nagpakita ni siya unsay nahitabo ni Renz. Ginabuli siya. Pero dinhi sa sentence B, gipakita sa verb unsay nabuhat ni Renz nang bully siya. Active ang verb. Dinhi pod sa sentence A, gipakita niya unsay gibuhat ni Renz. Gibuli niya iyang classmate. Active gihapon ang verb. Makita nato sa structure based sa passive verb nga form na passive ning sentence C kay ang last two words aning verb being og bullied. Ang being continuous form sa be verb ug ang bullied past participle sa bully. Ang is bullying wala mo fit sa passive form nga pattern ug ang had bullied dili pod combination sa be verb ug past participle. Dinhi nga item, ang active nga verb kaning naa sa sentence B. So para mailhan nato kung active or passive ang voice sa verb, tanawon nato ang meaning og form ani. Sa pagtanaw nato sa meaning, atong i-check kung nagpakita ba ang verb unsay gibuhat or unsay nahitabo sa subject. Active ni kung nagpakita unsay gibuhat sa subject. Passive ni kung nagpakita unsay nahitabo sa subject. Sa sentence B, active ning verb nga might have erased kay gipakita ini unsa kaha ang posibleng gibuhat ni Vianessa basin iyahang gi-erase ang lista.
Pero kaning verb sa sentence A, nagpakita ni unsay nahitabo kang Vianesa, na erase na siya sa lista. So, passive ni siya. O kani pong sa C, nagpakita unsay mahitabo kang Vianesa, erison siya sa lista. So, passive gihapon ni. Kung tanawon po nato ang verb form sa sentence B, ang last two words ani dili combination sa be verb o past participle. So, active ni. Pero ang sentence A o sentence C, parehong nag-end ang verb phrases nila sa be verb o past participle. Been erased sa sentence A o be erased sa sentence C. Dinhi nga item ang passive verb naa sa sentence A. Para mailhan nato kung active or passive ang voice sa verb, tan-awon nato ang meaning of form ani. Sa pagtanaw nato sa meaning, atong i-check kung nagpakita ba ang verb unsay gibuhat or kung unsay nahitabo sa subject. Active ni kung nagpakita og unsay gibuhat sa subject, ug passive ni kung nagpakita unsay nahitabo sa subject. Sa sentence A, ang verb dinhi nagpakita kung unsay dapat mahitabo kang Mark Lee. Dapat i-introduce siya sa parents ni girl. Pang passive ni. Pero ang sentence B, ang verb ini nagpakita unsay nabuhat ni Mark Lee. Na-introduce na niya si girl sa iyahang parents. So active ni. O ang sentence C, nagpakita ni unsay wala mabuhat ni Mark Lee. About gihapon sa action nga buhaton sa subject pero wala lang mabuhat sa subject. Active gihapon ni. Kung tanawon nato ang verb form sa sentence A, ang last two words ani be plus introduced. Combination sa be verb o past participle. Passive structure, pero ang sentence B, combination sa has o past participle, dili passive nga pattern. Ang sentence C pod, combination sa did o base form, dili passive o structure. Dini nga item, ang passive og verb nga sentence kaning sentence C. So para mailhan nato kung active or passive ba ang usa ka verb sa sentence, tanawon nato ang form ug ang meaning ani. Sa pagtanaw nato sa meaning, ato lang tan-awon kung ang verb nagpakita ba unsay gibuhat sa subject or kung unsay nahitabo sa subject. Kung nagpakita ni unsay gibuhat sa subject, active ni siya. Pero kung nagpakita ni unsay nahitabo sa subject, passive ni siya. Ang sentence C, ang verb ini nagpakita unsay nahitabo ngadto sa subject, giistoryahan siya. So passive ni. Sa sentence B, ang verb nagpakita unsay nabuhat sa subject nga si Mona. So dili ni passive. Ang sentence A pod nagpakita ni unsay nabuhat sa subject. So dili pod ni passive. Sa structure atong makita na ang sentence C ni follow sa be verb plus past participle nga pattern gamit ang being og told. Passive na structure. Pero ang sentence B, combination sa has o past participle, dili passive nga form. Ug ang sentence A, combination sa be verb o present participle, kanang ing form nga verb, dili po ni passive nga pattern. That's all for this video. Thank you so much for watching. Have an amazing day.